Hello Beng, kumusta imuhang gitambungan ron nga Student Catholic Action Training? Ug salamat di ay sa imuhang gisuwat namo ni Mama. Put kong mahibaw ka nga ako nalipay ko sa imong gibuhat nga aning apil ka o mga kalihukan diha sa simbahan, labi na kanang Student Catholic Action. Unya nalipay pug ko tungod kay imong ipadayag ang imong kaugalingon pinagis usa ka suwat kay ingong ka di ka makasulti sa personal nimong gibati, pero at least nga napagawas nimo. Unya akong isulti nimo bay nga kanunay hinumdumi nga kami ni Mama ni Sansi og ni Biboy nagtan-aw sa imuhang kalampusan nga unta maabot ang panahon nga magmalampuson ka sa imuhang gusto sa imong kinabuhi. Unya loyo danang tanan kami sa kanunay ning kamot nga mosuporta nimo, mohatag sa imong mga panginahanglan kutob sa mga makaya. Unya kung pananglit dunay mga panahon nga wala namo tubag ang inyong mga panginahanglan, labi na sa imong panginahanglan nga nagkinahanglan sa amoang presensya. Mangayo lang ko og pasaylo tungod kay unsao man nga ang amoang panarbaho ni Mama kada adlaw man niya, matag Sabado ug Domingo do na pud may kalihukan sa simbahan o sa uban nga mga apostolado nato sa simbahan. Sayod magkaana wa man namo gilimod ninyo. Mao na nga mas maayo nang imong gibuhat nga ing padayag ka sa imong kaugalingon aron way mabilin nga kasuko, kahiubos, kapungot diri namo ni Mama og ni Mama og sa imong duha ka mga igsuon. Maayo na aron way mabilin nga resentment diha sa imong dughan o sa imong nahuna. Wanya pulihin na og positive nga mga nahuna nga tungod kay busy sa panarbaho kaming Mama. Mao nang dunay mga panahon nga dili may makauban ninyo, apan sa kanunay kami naguna-huna nga unta matunong pod sa adlaw or panahon nga dili complicated sa mo ang pagpanarbaho o sa mo ang pagpagalagad sa simbahan. Pero rest assured nga sa kanunay naarjud mi kanunay nagpaluyo, nagsuporta kung unsa inyong gusto sa inyong kinabuhi. Unya paningkamuti nga sa panahon nga imong bation nga nag-inusara ka, nahiubos ka, nasuko ka, tungod kay di ka makasulti sa imong gibati, pagampo lang sa Ginoo, yan ikaw man imong ampo, sultihi mi aron nga makahibaw mi sa imong gibati o makapadayag ka sa imong gibati nga rinamo aron mawa ang imong kabug-at diha sa imong dughan ug una-huna. Unya gusto po ko makahibaw ka nga nalipay ko nga ning apil ka sa mga kalihukan labi na sa ato ang simbahan. Pinaagian ng Student Catholic Action. Sa kanunay ako kaming Mama mo suporta sa maong kalihukan or sa bisan unsa nga mga kalihukan diha sa to ang komunidad, labi na sa simbahan, sa eskwelahan o diha sa to ang pamilya. Basta maayo lang nga mga kalihukan, manaaman ang mga presensya ug wa, basta kini mga kalihukan na pulos maayo, kami sa kanunay naa nagsuporta nimo ninyong duha ni Sansi. Mao na nga sukad karon maningkamot me nga kundo na mo yung mga kalihukan, mga important nga event sa inyohang eskwelahan, maningkamot me nga makatubag me sa maong mga panginahanglan. Pero mao lagi na unsaon taman nga di man ta superman. Sa kanunay na atas ato ang gusto nga tuon na gusto unta mi nga makaadto o makatambong, pero sa man nga ang panahon di mamutugot. Mao na nga ayaw
pag pabilin og mga resentment diha sa imong dughan tungod kay usa na nga makababag sa imong gusto nga makabuot sa kinabuhi. Mao na nga kung doon na kay gustong isulti, doon na kay gustong ipadayag, ayaw ka ikog, ayaw ka uwaw, nga kanana ay mopadayag aron nga mahawas, mahabwa ang tanan nga naasod sa imong hunahuna o kasing-kasing o makalihok-lihok ka, makapang lihok-lihok ka sa imong mga gimbuhaton nga way sa gabal, way stress, walay makababag sa gusto nimong buhaton tungod kay limpyo ang imong konsensya o wa kay gihambin nga bugat sa hunahuna o kasing-kasing. Akong isugyot nga panahon sa kanang mga unta, panahon sa magursaryo ta, pwede nga moingon mo namo ni mama nga maog pa. Alam mi istorya ninyo, mag-istorya sa ta kay mao ra man ay avenue nga makatapok ta kay kada adlaw isa-isa man tag lakaw kami sa trabaho sa eskwelahan, kamo pong tulo mga eskwela. Magkatapok ta, di gali ta magkadungag pamahaw. Muna nga, arin siguro sa panihapon, pwede mo ingon nga, mag-istorya sa tama o pa, kaya naami tuyo, naami gustong isulti. Or aray sa panahon sa human o pangadji, pwede ta diha mag-istorya, aron makapadayag mo sa ijuhang gusto nga isulti diri namo. Basta, sa kalimte nga kanunay kami nagsuporta, ninjong tulo, way gipili. Kung sa inyong gusto, maningkamot ni mama nga pagkasuporta mi makahatag sa taman sa muang maabot. O salamat kaayo beng nga ikaw buotan, ikaw kugihan, o congratulations kay dunay ning-ingon na ho nga mga agent na ho nga intelligence diha sa ubay nga ikaw kuno honor o nya kamong duhang sansi honor mo na congratulations ninyo. Pabilin sa pagkabuotan, kakugihan diha sa pag-eskwela. Ayaw i-pressure yung kaugalingon nga ma-honor mo. Pero wa po ko moingon nga ayaw mo pagtarong. Pagtarong lang mo eskwela aron makapasar mo. Wa gyud ko mag-require mag-honor mo. Pero kay nag-honor man mo aron dako ang garbo namo ni mama kay honor man di ay mo. Congratulations. Bing, si Papa ni, I love you. Hi, Bing. Good afternoon. Kumusta ang imuhang pag-training danha? So, nabasa na mo imuhang letter niya best in drama. Kabaw ka amo anang gibuhat para ninyo. Unja, very proud mi kadyo ni Papa. Kay bisag inana pa mo ka bata, responsable na mo. So, dapat matuto mo og independent sa injuhang tagsa-tagsa ka kaugalingon kay para man ninyo. Unja, ayaw mo pag butang sa inyo nahuna nga mahiubos or unsa pa na dira kay wa may time. Klaro man jud pod nga grabe yung bisiha. So, na mga panahon nga di jud mi maka-attend sa injuhang mga programs or mga meetings. Pero, ningsalig man pod mi ninyo kay mo lagi mga responsible naman mo. Kanang aga mo apong gibuhat is para rapod na ninyo. Anya, magpabilin nga buutan kay ikaw rabay pinakabuutan. Char, masuko na pod si Sansi. Kay kuan baya ka responsible mohimo bisag dili istoryahan dili suguon. So kabaw ka danha unya darami kanunay nag-support o kami ni Sansi, ni Biboy, ni Papa, always rami naghatag og kuan mangita ra tag time kay kibaw pug ka nga wajud mintay kabutangan sa mo ang mga schedule gibahin-bahin lang blessed gani mi kay makasabot ra mo nya
kamora po'y mo perform sa injuhang mga dapat kami unta mo attend personally pero kay wa man kamo na lang pod mo attend. So nga na ra, always pray and we love you always.